Basta, may hapon. May nga po nasab. Ako'y tungutana, Pastor, bahin ining ini daw mga SDA piling daw Hudiyo kay ang sugo daw sa dili pagkaon sa baboy para daw sa Hudiyo, dili daw sa Hintil. Mga ikaw explanation ni Pastor, tingalig, naminaw sila karon. Wala daw pagpasabot, Pastor. Hantod garon, sugad kaniya to hantod garon, wala gyud ko'y nabasa sa Biblia nga nag-ingon ang pagdili pagkaon sa baboy iyara sa Hudiyo. Wa gyud ko kabasa niya na nagsigig gyud kog paabot nga ang pagdili pagkaon sa baboy iyara sa Hudiyo. Mismo sa napulo ka sugo kay mato pa nila nga ang Ten Commandments iyara kuno sa Hudiyo. Wa sa ko'y nabasa sa napulo ka sugo nga ang napulo ka sugo iyara sa Hudiyo. Kay nga ni magud mga pinangga, unsay buot pasabot. Lahi ang standard sa Ginoo alang sa mga Hudiyo, lahi ang standard sa Ginoo nga ihatag ngadto sa mga Pilipino, lahi ang standard sa Ginoo nga ihatag dito sa Russia. Unsa may buot pasabot? Pag-ingon dinhi nga dili ka magpatay nga gihatag sa mga Hudiyo, sa mga Hintil pwede ta magpatay. 5 minutos na bilin. So, listen kayo, payong dili ka mangawat. So, iyara lang na sa Hudiyo niya ang mga Hintil, di pwede ra mangawat. Pag yung nga, dili ka mukaon og mga pagkaon nga mga mahugaw, unsay but pasabot? Ang mga Hudiyo re gipangga dili pa kanon atong mahugaw, unya kita nga mga Hintil pakanon og mga mahugaw. Maunay wala kayo masabti sa mga tao, no? Kay kung imong tan-awon igsoon, mismo si Apostol Pablo, no, sa iyang kapanahunan, nahibalo siya og unsay hugaw. Og iya ka nang gisgutan sa iyang sinulatan og nahibalo kita kung unsay gilatid sa balaan nga kasulatan. Gikutlo ni Paul. Gikutlo ni Paul ni kini nga balasahon didto sa Old Testament. Akong basahon. 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila nagaingon ang Ginoo. Kinsa nag-ingon? Ang Ginoo. Unsay giingon sa Ginoo, og ayaw na kamo paghikap og mahugaw og unya pagahinangpon ko kamo. Kining word nga ayaw na kamo paghikap og mga mahugaw asa man ni nabasa kay Ginoo may nagsulti ani. Walay lain dito sa Old Testament. So imo makita nga ang Old Testament nagapadayon ka na sa New Testament. Ang word lang nga Old Testament, di ni mo na mabasa balik sa Griego o sa Hebrew nga pinulungan. Gidugang na lang nas tao. Kay aron pagsabot nga gikan sa Genesis ngadto Malakyas, gitawag nig Old Testament. Gikan sa Mateo ngadto Revelation, gitawag kinig New Testament. Pero tao na nagdugang ana. Okay? Ang nag-una ana si Tertullian, 2 minutos na nabilin. Si Tertullian igsoon mo nagsegregate ana. Pero wala na sa Biblia, kung imong tanawon, si Pablo nagingon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, wa siya minyog ang Old Testament. Kasi pagsulti ni Pablo, naa naman sa New Testament time, di ba? So, wala na inyo si Pablo nga, ang tibuok nga kasulatan, wa siya niyog ang Old Testament. Remember, wala laing textbook si Paul, yan ang panahon na, ang Old Testament ra. Wala pa ba matibgong ang New Testament during sa panahon ni Paul, sa buhi pa siya. Natigom na ng New Testament, wala na ang mga apostoles. Okay? So sa time ni Paul, gigamit ni Paul ang Old Testament. O ang iyang address sa Old Testament mo ni, ang tibuok nga kasulatan, gitugas sa Dios, may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos, pagkamatarong, andron ang tao mamahingpit sinangkapan sa tanang butang. O sa inyo niya, ang tibok na kasulatan, gituga sa tao. Wa maging, ang tibok kasulatan, gituga sa Hudiyo ra. Kay si Pablo, bisag kinsa nga theologian imong pangutanon. Ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, nag-refer ka na sa Old Testament. Walay theologian nga mudigar niya na nga dili na Old Testament. Nag-refer na sa Old Testament. Kung nag-refer sa Old Testament, wala gitawag ni Pablo og Old Testament. Ang gitawag ni Pablo ang tibuok nga kasulatan. Gitugas sa tao. Kinsa ning tawhana? Ang word na anthropos, mankind. Tibuok tao, tibuok nga kalibutan. So imo makita nga atong nabasa nga sa panahon ni Apostol Pablo, ginagamit gyapon tao na lang nagdugang anong word Old Testament.
kay mabasa sa Hebrew, bisan pag-asa sa Griego, sa Septuagint, nga diin ang word nga Old Testament mabasa nga nag-refer si Jesus ngadto sa balakay. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion. Ayo paghawa, mobalik kita karon tuton.